throwback. Aron nga mag-reminisce sa itong mga past. Labi na gitong mga past nga itong gikamahayan, Dolanday. Atong gikamahayan nga nung wa man na hinayon. Mga relasyon nga itong nasayangan. Nga nung wa nagpadayon. Itago na lang ko sa pangalang Jerson. Taga Dumanlas, Davao City. Aba, nag-board lang ko din, Dolanday. Kaya nga kung ginikana na sa mua sa Carmen, Davao del Norte. Nag-eskwela manggug ko sa kurso nga engineering. Gusto mo gud ako magtukod ng mga tulay, mga buildings. Pag-abot sa panahon, muna may kuha ko civil engineering. Ang ako eskwelahan, sa eskwelahan nilaga. May manggo dito kay daghan sila mga courses offered. Labi na yun ang Bachelor of Science in Civil Engineering. Kababataan ako si Bel, Dolanday. Sayod ko, bata pa lang may nakagusto na siya sa kuha. Bisan tunog ni eskwela na ko ilaga. Dito po siya mo eskwela para sundan ng giyog ko. Nagsugod yung tanang gapdod na ko sa dihang. Muming close ni Bel. Buangkon ko. Usa ko kalalaki nga lisod sabton. Og lisod ispilingon. Og dinhina nagsugod. Ang gapnod sa kong kinabuhi. Og inining. Nahitabo. Sudah kita ni akong kuan calculus eh. Jerson. Oh, nagdala ko Bel. snack ko. Pag-snacks ha. Sige,
Salamat ha. Pwede mo lingkod diri sa imong atubangan? Lingkod ay pinapungkol ka. Usabay na lang ko ha, oh. Dara, oh, snack nimo. Eh, salamat ha. Kabalo juga nga ganahan ko ning hotdog na bacon ba. Gani. Uya eh. Tapoy ko. Namula lagi na imong nang Jerson. Apil may 3-3 hapon. Sabi, barat kain premyo eh. Kaya mo sa tagapalit yung briefsan. Wala mo lang pagkaon. Wala pag tubig. Pwede ma-dehydrate, ma-heat stroke. Ito eh. Listen ko ako sa'yo. Salamat aning hotdog ha. Ah, okay na kayo. Kanang Jerson, kumusta po di mong pag-eskwela diri ah? Adri ha? Oh, dili dito ah. Okay raman po. Eskwela. Third year college ng taon. Duha ka tuig na lang. Civil engineer na ko. Wow, niya ka na. Ikaw, gusto man namang college third year? Okay ra kaayo. Uy, graduating na day ka na pag umana na. Oh, Patra man makatuig. wala. Nag-uulagi ko, eh, basi maabot kong 6 years. Ha? Tignood ka? Mga kaniyo, yung subject ka ni, bagsak ng kukuhan ni ba? Kalagot kayo. Oh, ayoko ba nakatabangan na ka? Ayan ay, di mo na ni mo linyada na. Kanang, nakipangutana ba personally? Ay, kasog ko. Oh, unsa man ka na? Nata kayo uyab? Ikaw ba, high school ba tan? Eskwela pa tag Carmen Zona, mga tanag yung pungkana. Bisa ka si iti, sing pangutanang na ko'y uyab. Oh, Oh, sa bagay, naman ko yung mga uyab sa una. Karon? Oh, naagod gyapon, pero dili ka. Wala ako nag-concentrate na ng uyab-uyab sa kay. Lisod gining ko ano engineering. ganahan mo Ikaw. ba kay kunin mo? Simbihan na mga nanahon kayo. Yeah. Tama, ikaw ba? Wala yung kita niyo mga nakailalaki sabay-sabay. Isa ra mangod akong higugma. Oo ba? Naigugmaan na rin ka di ay? Isa pa yung naigugmaan. Ikaw. Unsa? Uy, Bel, gikalintura ka? Wala, eh. Atik-atik pa jud ka. Nasayang jud biya ka nga ikaw kung gusto. Pinakuan mo. Sa una pa biya, ha? Unya nakagusto ka sa ko sa una. Wala. Ikaw din. Wakay pagbati na ako. Bel, kabalo ba ya ka mo? Ang tag-igsuon mo eh. Silingan pagigtas Carmen. Sa mong ka eh. Sikson eh. Ay, nako. Basta, ako Bel, lipay ko nga close ta. Uy, salamat kaya kay ginatagaan ko ni mo nga pagkaon ni break time. Pero Bel, dili ko gusto nga mag-expect ka. Okay naman ka mo. Okay ra po. Mas okay jud og kita. Ano ni ba yan naman gusto? Lagi, pero ay, di ko gusto mag-expect lagi ka. O gani. Maghulat lang ko. Basta, close ta, ana lang. Okay na sa imo, ana. Oh, okay tayo. Di ra ba ko pwede Di ra ba ko gusto ka ng commitment? Okay na nimo. Oh, okay na po. Magkuyog lang tang duha. Lipay naman kay ko. Unsa? Ikaw anong nagkang sa boy girl? Yes, girl. Ha?
Jerson, dito pangalan, girl. Saan ako, Yes, girl. Maunahan pala kong lain na. Saon na lang. Uy, girl, di na ko na makarry, girl. Uy, nga ikaw ang manguyap sa boy. Sus, girl. Praktikal ang labanan karon oy. Practical anak, girl. Maunahan gani kong lain. Lain na ka paminawan, girl. Uy, nga ikaw ang manguyap. Babae, good ka. Basta. Kaysa naman maunahan kong lain, lugi kay ko. Girl. Basta na, girl. Uy, unta na pakipot-kipot. Ika di anak. Di na Di na ba uso nga? ng pakipot-kipot. Anya, unsa may tubag niya? Okay na daw. Pero di pa siya ready sa commitment. Nya, nisagot po ka. Oh, alam mo, Kaya ko pipirme. Bambot naman, girl. Uy, ikabuhat sa mula offline. basta, I love him. It's her hair and her eyes today that just simply take me away. And the feeling that I'm falling further in love makes me shiver. So, Manong, Kaya nakita ni mo babae sa gawasay. Classmate ko na di ba? sige, salamat. Hi, Jerson. Oh, manakog pang laba, oh. Ang isang pahay ni Karon. Oy, nagkaon na ka. Nagluto na pong ko dito, ah. Kanya, manakog pang limpyo ang balay. Ang sali, gano'n ng labaman, gano'n ng... Aw, ganahan man ko. Di ba ingon ko sa imo, ha? Ingon ako tanan. Dili ingon ani, Bel. Dili ko gusto nga mag-expect lagi ka. Basta mag-expect ka ba? Oh, wala lagi. Okay ra kaayo. Pagkaon na dito, oh. Nagluto ko paborito ni mong hotdog. Sabi na ko, sige ko. Dahil, storya ba mga nang abyan ni mo diyan? Bina ko kung paborito mo. Katong kare-kare akong gusto na diyan. Oh, gusto ka? Magluto ko. Pas mo sa tanaw ni mo. Ay, magpalit na lang ko. Sure ka, palit ka. Oh, magpalit ko. What, ha? Dagan ko. Hindi na, kundi lang. Dali, mga ni. Kuhan ba ka nang... Sige, mapas mo ka ba? Dili ka nang... Wala mo ko'y load good. Load, pinaman. Ikaw. O sige, 500. Apilan tapog ka. Magpa-load ko niya. Magpalit ko gari-gari. Okay na ni mo? Okay na lagi. Sige ha, laton ka ha. Sige, sige. Shake it up is all that we know. Using bodies. Uy, lumias sa kare-kare, baby. Uy, May kinabusog ka. kisay luto ani. Ha? Pinalit na ako? May, siyempre, ipalitan yun ka, kaya naagog ka. Salamat kay baby ha. Busog ko ay ko ba? Siyempre, ikaw pa. Tagi din, Sus, baby. uy, sa no. Ano ginahanap ko ni mo kay bago ka maskwela mo, agi ka squad. Magkay ka bago kang ligo ba? Ano nga, ba ka kailangan ba na ako magpa-attendance sa imo ha, every day? Ay, alam nga. Uy, naray mo nga. Assignment o, para unya. Ay, salamat. May kiskwit. Ay, ba? bata juga ko sa'yo. Bibi, O, saan naman nato po? isang English ba? Buhat Ay, ako. sure. Buhat og tula sa mukha na yun. Taka ba buhat og tula ko? Sis, baby, ako ay bahala ka. Balo, ka sa kuha. Di ko gusto mahago ka. O, sige, may mga assignment, B. Nakakaiba research? Isahon na lang na ako. Tama. Oh. Kaya sa kuha na mo, sa laboratory, i-research na lang po kuha ni BBB. O, sige.
I-submit unya kay mga 3:30 kailangan ako na. Okay, ang format ani i-text na lang sa ako ha. Ano na format niya? Sige, okay. Ano sa good very good niya na eskwela ka dali lang kayo. Baby, nabi ka himo sa ako ha. Kuya, good. Busog na bitaw ta. Kinang na mahilis na, bibi. Baby, mag-message ka ko para sa akong assignment. Bibi, eh. Basta ba? Ikaw ba? Baby, next time na. Sige na, please. Bibi ba? Dali sa good very good. Saan mo na siya? Uy, langi kaayo. Yan naman, bigay na mismo ko, eh. Sus. Dali sa good very good. Baby ba? Ikaw ba, eh? Ayaw ba? Kay Kilo. Ikaw ba? You're welcome. Tama, nag-ingon man to si atamong teacher ba nga na para siya ipahabol project. Ikaw nalibuhat ato, bi. Sure, wala problema. Basta baya. Ako sa boarding house ha. Unya after sa klase ni mo. Ha? Sige, tanawin lang kung makapit ko sa Sige no, Bill. Wala assignment. Sige, mahapit ko niya. Oh, sige, tas- Hapit sa kadres ako kasing-kasing. Sige. So, Diba? Diba? Ayun ba? Kay Kilo. sa pag Unsa? Yes, girl. Ano pa uto-uto ba ni mo kaugalingon sa iya ha, girl? Oy, girl, sa'yo jud biya ka. Love jud na ako siya, girl. Love jud na sa katao. Okay na sa imo nga. Oh, imo na ko tanan. Kataba? Imo na ko tanan. Girl, oy, gipaubos na ni mong kaugalingon ba? Basta, girl. Basta, naglaba ka? Oo. Nagluto ka para sa iyo, girl. Ay, kulang ka daw Uyab pa mo, sir. Girl, dili mo. Hindi mo siya asawa or bana. Girl, mo ato pagkikuon niya. Mong laban na pugkong. Mamalan siya pugko. Kasi napod niya ugma. Girl, uy, anak ba yun nakagwapo na si Jerson? Girl, gwapo kay siya, girl. Perfecto kay siya. Ikaw ba? Paano na sa imo? Uy, di ba siya gwapo? Ano siya na? Basta in love ka. Niya. In love ko na sa imo si Jerson. Oo. Sa ginagamit ng anak siya. Wala, lagi. Girl, umiara ba? Ay, si pangaway. Bi, nako'y sapatos. Asi, gwapo aning duha. Ihatag na ko ni kay Jerson. Naanak ka ba? Girl! Oh, pili. Bakit ako paliton ni? Asan niya? Wala nga na mga sapatusan, girl. Mga 5,000 lang man ni girl. Unsa 5,000? Asa ka mamulita na 5,000, girl? Basta, girl. Palitan ako siya, girl. Mainat ang dito sa kuha. Siya, girl. Uy, grabe na yun mo. Agay ba? Ay, si pangapat. Alam ka, girl. Para makaambo ka ka. Ay, dili lagi dapat linaw ng usa ka babae. Unsa ka, girl? Oy, pilian na ba? Asa ka ba? Pili ba? Pili. Excuse me, Jerson? Joy? Oh, ako na.
Pwede ba ka madisturbo ka dali? Sige, saman. Pwede ba ka may istorya? Ano yung storya rin ka? Amang ka? Dili, baka na lang yung kitang duha, kanang seryoso nga pa ng istorya. Ay, kuing na nga. Gusto ka ma-apply sa listahan. Excuse me. Dili ko, wako na ka gusto ni mo, no? Wapo ko'y plano nga, mahuyab sa imo, ha? Ano sa manila? Kailan mo siguro ka sa kong barkada, no? Nga si Oo. Belle. Ano magud na? Napansin na ako nga, grabe ka iyang palingkamot para imong mahalon. Ano niya? Pwede ba nga, kanang, ay masal binuangin taon akong barkada. Kabalubiya ka nga sa iyang mga ipagbuhati mo. Binuangan? Oy, Jerson, ayaw na kong katao, ayaw ko. Kung ano nga kay, kabalubiya ako sa imong mga... Nagsabot man mi. Walay commitment. Ako, lingaw-lingaw lang. Enjoy. Gusto man niya. Gusto magsabay lang Grabe daw. sad ka, no? Wala man lang, hindi mo na-appreciate iyang effort. Kasi hiningon wala. Okay kayo eh. Kaya tanawa. At sa una, musulod rin ko skwila may plantsahay. At is karon plantsado na. Usa, kung pantalon, mutindog nag-ilabay. Kaya katulo balik-balikon. Mo Karon, gani na akong point, Jerson, nga tagay kong higayon ngayon mong hata. I-appreciate, lagi Kung appreciate. mo magbalik sa iya. Kabalo naman siya, Ana. Nagsabot naman mi. Ha? Nagsabot naman mi buha. Sabi na na eh. Ikaw ba? Wala ba ito pag-iunsa, ha? Ay, Jerson! Ay, Jerson! Lagi ka na rin, Day. Ay, wala na. Tsaka lang rin sa yung boylet. Ay, Jerson, kanang kuhan ba nanay mong shoes? Basketball shoes. 1,000 mo di ay niyo, eh. Pila? 8,000. Ay, pero okay na kayo. Uy, salamat kayo na. Pagihan sa patusan. Ay, nagkaon na ka. Wala pa lagi. Gutom na Girl, tiplay sa sigod. Ano ako naman sigod? Ay, girl, sige na, mga unta, girl. Jerson, ang ka. Sulong ko, ay ko yung mga chapter. Sige, ulit na. Pero sulong na ako si Jerson. Tara. Ini sig istorya na mong barkada kay lagot ko na mong barkada eh. Kuan ni pakalamiro kayo. Basta. Was ist los mit dir, mein Schatz? Aha. Geht es immer nur bergab? Aha. Geht nur das, was du verstehst. Ayaw ba? Babe, ganyan lang ko. Baby, uy, naghihim ako sa mga assignment ba? Baby, uy na. Sige na, last paragraph naman ko. Sige na. Ayan na. Paspasin sulat ng Una na. assignment ako diya. Ayaw gani ko sa mukha kay naghimo ko. Last paragraph na lang yun, baby. After, ana. Hanawa kong forma, bibi, magbahag ko ha. Mura kong si Starsan. Uy, ikaw na ang pinaka-pogi nga Tarzan. Mo ba? Sundog naman ako rin sa DVD ni Tarzan, bibi. Dali, ano? Uy, kanina. Baby. Gilok ba? Dali, nagdugaya ng assignment. Uy, Alam nga, lisod ka ayo. O, ikaw himo. sige, yung gani ko. Ihap na lang Sige, sa ako ko. Samtang ginahimo na ko ni. Ay, sige, sinamo. Abi, O, ana lang. Maten, medyo ko, bibi. Maligo sa kubi. Init kayo. Sige. Mas maayo pa kay para pagbalik ni mo, manapod ko ani.
panghatag Oh, na girl, na. ako ba nang giipunan? 15,000 ni ba? Samahan na, girl. Isang mo Cellphone, girl. sa manarapa mo lagi na antena. Ay, simple lang na, girl. Tara ba, tara. Wala sa ako dito, girl. Ay, bani lang gud ko, girl. Sige, tara, tara. Wait, ikaw pa. Uy, girl. Oh, after na mahatag na ba, manlakaw ta dayon ha. Oh, Magsambay pa promise, ka girl. dito. Promise, libreng Magabing-labing pa ka dito ha. Dili na, dili na. Oh, mauna ako ka sa atbang. Oh, ano na yung gipuyan di ay? Oh, tara. Panagtog na. Yes, excited na kay ko. Sure, gustuhan niya. Alam ka sabi na magkagustuhan ng 15,000 mo kaya na. Oh, lagi. Aya. Si Ato? Ha? Kinsa man ka? Ano ka? Ano na kaninhi? Asa si Kuan? Jerson? Naligo pa? Nga Ayaw ko ikat eh. Ha? What's yung problema ni mo, girl? Nga na ka Ay, dinhi? kinsa man di ay ka? What girlfriend ni Jerson? Ikaw? Ha? O sa girlfriend? Hoy, babae, ako ang iyang girlfriend. Ah, nahiya naman ako sa iyo. Hoy, sinadjuk ko ganana. Girl! Saan ko sila uyab di ay? Kanawag! Ingat na kita ka. Girl, dili. Ngatin ang bayhanan eh. Asa si Jerson? Kasabot ka? Naligo si Jerson. Girl, asalan ako saglan. Hoy, Jerson! Hoy! Babae na lang yung makatulog mo kuya! Ako saglan. Hoy, ikaw buhat na wala. No! Dili, tahawa mo ba? Ano? Jerson! Jerson! Hey, girl! Asa ba ka? Ako wala si Jerson! Masay mo ka! Gawas na ka din, Jerson! Gawas! Hey! Babae ko kasi ko dito! Be, ikaw ko ng layas? Ikaw bahala na! Ikaw ang trespassing eh! Hala, girl, di ba si Jerson o nagdagal ng tapis? Hi, Jerson! Balik na! Hoy! Jason! Baby! Alam mo niya! Nagpakatalawan ko itong tungura dulantay. Tungod kay nag-abot lang akong duha ka mga babae sa akong boarding house. Sa bintana ko sa CR ni Agi, na nagtapis na lang. Kay gikan lagi ko naligo. Diretso ko sa boarding house sa akong barkadang isa para makahuram og sanina. Natalaw ko nga tubangon silang duha. Kaya basigon sa ilang buhaton sa kuha. Humanatawa namin nagkita. Huwa namin nagkita ni Agatha. Pati si Belle. Sa tinuod lang. Dito na ko na-realize. Gagikinahanglan ako si Belle sa akong kinabuhi. Apan wala na. Uwahin na ang tanan. Pinakabato na day siya guyab pod.
mo nang pahimang lang nako. Sa mga kalalakihan, ayaw saya nga ang relasyon. Tungod lamang kay makasarili ka. Buhata ang tanan. Aron mag-mature ka as a person. Daghang kayong salamat and more power. Hangtod sa sunod higayon, kini niyo suwat magtatampo. Jerson.